Adlaw kanatong tanan mga suking tig paminaw, mga tumatanaw sa Facebook. Mayong adlaw kanatong tanan, adlaw karon nga Lunes, pitsa 13 ning bulan sa Hulyo tuig 2020. Nining mao nga episode, ini makauban si akong kauban karon si Brad Jaime Labajo niya. Ako si Brad Danilo Pilari. Ini mao episode atong isgutan ang pipilas mga pagtulunan sa atong simbahan nga Katoliko. Nga nakahiagom sa pipila ka mga akusasyon, mga pagpangatake ikan sa lain nga mga tinuhan, mga denomination. Unya karon nga episode mga binating kaigsunan ato nga hisgutan may tungod sa Santos nga Eucharistia, tungod kay nahimo ning niya nga controversial nga issue kayo kalabot sa tong simbahan unya angay og makatarungan kayo nga ato ning hatagan sa pagtagad aron sa ingon niana nga mapalapnag ang kun unsa man ang opisyal nga pagtulunan sa atong simbahan aron sa masayo ang atong mga igsoon ng mga Katoliko. Nan karon Brad Jaime mangutana siguro ta unsa man diay ang Eucharistia sumala sa tudlo sa atong simbahan. Salamat dan sa imong pangutana. Una sa tanan maayong buntag sa atong viewer karon. Unsa karong pitsa 13 sa bulan sa Hulyo tuig 2020. Maigsoon ang Eucharistia mao ang sakramento o sakripisyo sa pagkonsagrar sa pan ug bino aron mahimong lawas ug dugo ni Kristo. So, salamat Brad Jaime atong masabot nga ang Eucharistia mao day ang matuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Now ang sunod nato nga pangutana siguro ako nang mutubag ani niya nga unsa man ang mga grasya nga atong madawat diha sa atong pagpangalawat. Dili ta malimot mga igsuon nga diha sa atong pagdawat sa Eucharistia nga mao ang matuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoo. Una nga grasya nga atong madawat mao nga mahiusa kita sa atong Ginoong Hesukristo. Nga naman kay suma sa balaan nga kasulatan nga gipasabot dinhi nga duna kitay kinambigitan o atong koneksyon nga sa atong Ginoo magpabilin. Sumala sa 6:26 sa Juan matud pa ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. So atong masabot nga dunay koneksyon tali kanato sa atong Ginoo kung mupadayon kita sa pagpangalawat. Unya sunod nga grasya mo nga kining niyang mopahimulag kanato gikan sa sala. Yang katekismo simbahan Katoliko mo suporta na naa sumala sa 1393 sa Catechism of the Catholic Church ato ning niya nga basahon aron singunan atong masabtan. Magnya matod pa dinhi mga igsuon sa katekismo ang santos nga paggalawat mopahimulag nato sa sala. Ang lawas ni Kristo nga atong gidawat sa paggalawat gitugyan alang kanato. O ang dugo nga atong giinom giula alang sa kadaghana aron pagpasaylo sa mga sala. Tungod ini ay Eucharistia dili mohiusa nato kung kang Kristo sa walay paghinlo nato gikan sa atong mga ningaging kasalanan ug manalipod kanato gikan sa pagpakasala. Sumanang pipila ka mga grasya. O gani sumala sa katekismo mupapas usab kini sa gitawag nato venial nga sala. Nasa 1394 sa Catechism of the Catholic Church matud pa dinhi. Samang ang pagkaon mopahiuli sa nawala nga kusog, ay Eucharistia mopalig-on usab sa atong pagigugma ngabton sa pagkaluyas matag adlaw. O kining buhay nga gugma mopapas sa salang venial. Mao ni ang atong grasya nga madawat kung mukalawat ko atong dawaton ang lawas ni sa atong Ginoong Hesukristo. Anya mangutana ta nimo Brad Jaime, pwede ba nga mangalawat ang usa ka tawo nga dunay mortal nga sala? Bueno bradan, maayo nga pangutana kana kun angayan ba sa usa ka tawo nga mudawat sa sakramento sa Eucharistia o siya dunay sala nga mortal. Bueno, sumala sa 1 Corinto 11:27 nga diin ang dili takos ug angayan nga dili andam nga mudawat sa Santos Eucharistia kung pagpangalawat siya nakasala batok sa lawas ug dugo ni Kristo. Busa maigsoon kung dunay sala nga gitawag og mortal amo kamong giawhag nga moduol una sa kumpisalanan, mukumpisal nga to sa pare, usa siya mamahimong andam aron siya mahimong andam diha sa pagdawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Nan unsa may basihanan mga igsoon sa mortal sin kung sala nga dako
Ang sala mga igsoon, una atong ihatag mao kining pananglitan kining nagpuyo-puyo, live-in. Yeah. Di man gina matawag asawa kay wala makasal, usa kana siya magsuon nga mortal sin. So amo kamong giawhag nga kung naa kamoy kaso nga ingon niana nga dili lang una mo kalawat samtang dili pa makasal. So ang katekismo usab niya na may suportar kung pwede ba o di. Suma sa Catechism o di Catholic Church paragraph 14:15 nagingon, si bisan kinsa nga nagtinguha sa pagdawat kang Kristo diha sa Eucharistikanhong pagkalawat, kinahanglan nga anaa sa kahimtang sa grasya. Si bisan kinsa nga nakaamgo sa pagpakasala sa grabe kun mortal sin, kinahanglan nga dili mo kalawat sa walay pagdawat sa pasaylo diha sa sakramento sa kumpisal. So sakto yung giingon nga gikinahanglan una ang pagdawat sa sakramento sa kumpisal ay disir mo dawat sa Eucharistia. Kay dunay lahi pa nga Catechism paragraph 1395 sa samang pag-agi nagisgot gihapon nga ang kining Eucharistia dili makapasaylo sa sala nga mortal. Nga matod ba din atong basahon sa 1394 o 95 sa Catechism. Nga matod pa ang Eucharistia wala itumong alang sa pagpasaylo sa mga salang mortal. Kini alang sa sakramento sa kumpisal. So gikinahanglan nga moduol una sa sakramento sa kumpisalanan adisir mudawat sa sakramento sa Eucharistia. Sa ato pa bradan, imbis na ninguha ka sa pagkumpisan or mapapa sa imong sala, unya ikaw dunay sala nga mortal, nagdugang Hinoon. Nagdugang sumala sa mabasa sa Biblia, nya sumala sa gitudlo sa atong simbahan. Daghang salamat sa atong mga viewers karon ug ginaot nga nagkapadugang kinig palig-on sa atong pagtuong Katoliko, ilabi na sa episode nga atong gisgutan ang mahitungod sa Eucharistia. Nya tangi susunod ang dugang pang katekismo alang sa pagpalambo, pagpalig-on sa atong pagtuong Katoliko. Daghang salamat ug kita-kits sa sunod nga panahon.